everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Wa kay sa maong hitabo. Kinahanglan nga makuha ka to pagbalik gikan kang Glina, Misael. Paningkamutan ako nga may balik, Sir Mart. Wa siya mag-isip og dakong utang kabubuton. Traidor sa pagsalig nga gihatag ta kaniya. Kagaw siya. Sir Mart, Di man gyud unta nako kinaiya ang mangwinta og nahimong kayuhan ngadto sa akong isig kaingon. Apan mahagit naman lang po dinoon ta kay kawat man nang yang gihimo. Dako gyud unta kayo tog ikatabang kwartaha alang sa pagpalambo pa sa krusada ag kalihukan. nakasabot ko sa mong gibati, sir. Tinuod, anugon gid kay itong kwartaha. Akong banabana niya to, dili gid to mumino sa 10 milyones. Suma sa assessment sa taga Drug Enforcement Unit. Na ako no sa 13 milyones ang market value sa mga epiktos. Kay gamay ra man to nga tasikis. Dako na kay ng 13 milyones, sir. Dako ang akong kasagmuyo. Sawa na ko damhang taras na itong Glina. Liwat siya sa iyong igsoong kagaw nga si alias Boy Bangag. Sige nang ha. Din ikaw na kay makiksulti sa ko nila ni Misael og ni Bay Sarge. Padayon lang, Inday Alia. Tuan na siya. Pahibos lang ako agi kayon nga busy kayo sila nga nagsultihan ay. Kimigaw na ko sa akong bahay. Gusto kong mudalikyat sa pag-adto. Mubalik lang niya ko dayon. Kato kay dako magigda tong kwarta. Ato'y planong balik gani ay. Husto si Sarge, Misael. Daddy Mark. Tungod sa iyong gibuhat. Nalantawan ako nga di na safe kining dapita. Sir Mart, Bito no? Nga ko lang og iparida ni kani dapita bay. Dili ka na imposibleng mahitabo, di ba, Dad? Mao ka na iha. Mao nga kinahanglan nga mo masabutan sa krusada kining bahina. Ayaw ninyog dugay-dugay sa pagresolba kining bahina, Dad. Kay way usa ka natong nasayod kung unsay dagan karon sa utok ni atong Miss Glena. misamot ang kaidlas ni Glina. Human niya masaksihi ang kamatayon sa iyang bangis sa igsuon sa ako mismong kamat. Ay, maras ito'y angay itong tuhan na bay. Mananap ba itong balatian tuhan na? Dito sa dapit sa napuhag namong safe house sa sindikato, gisublian sa ni Boy Bangag ang pagpahimos ni Glina. Oh my God. Si Miss Glynn na sad, bisag gibinaboy na siyag maayo sa igsoon nga bangis. Nasuko pa nung siya nga, giukman ni mos kamatayon si Boy Bangag, Bay Misael. Ipatigbabaw gyud para niya ang gibugaton sa ilang pagkamanagsoon. Si Captain Clint Ringa kini. Ang bagong team leader sa Special Action Force o kauban sa krusada. Hello, kumusta na Captain Clint Ringa? General Mart, kumpirmado nga residensya sa babaeng insik nga mo'y pangu sa triad ang dapit nga gisuong sa eskwadro. Ano kung yung kayo? Nga wa mapatay o gapil sa eskwadro ang maong underworld character, General. Kagaw. Andam na ang mga kaso nga ipasaka na itong batok niya. O ipa-freeze na sabo niya ang tanan ni mga bank accounts. Mao ka na ang mas labing mayong himuon. Kaya ang sama kaniya, kagaw nga mapahimuslanon sa mga resources sa atong nasod. Gusto ka, General? Gani,
ang gipanagian ini nga mga dagkong hotel and casino dinhi sa ato ug sa kauluhan. Gipailaw na sa validation for proper investigation. Questionable gyud kaayo. Kay usa man siya kalangyaw. Tungod na sa fake niyang Filipino citizenship, sir. Kaagaw siya. Oh, tunay, sir. May lain pang nagpalibog na mo dito sa mong dapit. Mao ang presensya sa helicopter nga nilandi sa rooftop. Ug mitik ko pa sa dayon, wa magdugay. Wa nay lain. Doon na importanteng tao o baka butang nga gikinahanglang isalbar Captain Clint Tringa. General Mart. Dili baka ang babaeng insect mo ilang girescue. Posible sab, General. Sundi kini kasuha palihog lang, Captain. Kay magpakisusi ko sa eskwadro kung wa ba maapil siya gikainkwentro ang babaeng insect nga leader sa Markang Dragon. Mao ka nang gisultingan ha nimo ni Captain Clint Tringa, sir? Oh, Misael. Klaro kay nako nga naigo tungod gid sa iyang dughan ang babaeng insik, sir. Tinuod na, sir. Baliktog paingon sa tanong ang insik. Ug wa makabawas, human po sila sa eskwadro. Unsa? Niya man gid si by Sarge. Kita man gid siya. Naigo man gid to. Tumong gid sa dughan. Oh. Dito pa lang sa bahay sa dihang nihatag og update si Captain Clint Tringa. Nagpahibao na siyang daan nga anugon kuno nga wa maapil sila si Major Gaspar ug ang babaeng insik nga pangu sa triad. Wa ka to siya magsulob og bulletproof vest, sir? Oh. Husto. Posible tuod. May pauntag gibutang nimo sa siguro bay. Kumpiyansa kay ko kay sa kong tanaw. Fatal gid ang iyang igo tumong gid sa dughan. Oh. Diha man kuno'y helikopter nga mitug pa sa rooftop og wa madugay mibiya ra sabdayon. Dili ka ha nga giluwas nila ang ilahang pango. Gusto. Ang helicopter by Sarge. Uy, di dito kauban sa nirespondi nga mga tinugyanan sa balaod bay, Misael. Walay lain. Giluwas nila ang babaeng insik nga leader sa sindikato sa Markang Dragon. Dili babag ang pagtiwalag ni Glina. Pero magpadayon ang nasugda na nga krusada iha Aliyah. Dad, Igo na kayo ang katakos ni Vice Sarge. Aron siya mo mamahimong sidekick unya sa eskwadro. so, magpadayon jud ay? Oh, magpadayon gyud ang unsa may nasugda na iha. Bay, pagkaon wala ko si sinangpit nilang DB siyang kwarto eh. Huwag magigutubag ka. Naarma sa sud sa iyang kwarto si Mama by Sarge, di ba? Wala gigutubag ka bay, pero wala akong pultahan. Sa? Kaniya rin ko sige sampit niya bay, nga mga una. Tana, atong susihon. Kung naabagid sa sud sa iyang kwarto si Mama DB by Sarge. Dadaang duplicate sa yawi bay. Ma DB? Ma? Oh, nang DB, nang! Ginoo ko. Oh, uy, Wa din siyang kwarto ang akong inahan by Sarge. asa magaday si nang DB bay? Nagduda ko nga nagtuman gid siya sa iyang gusto nga budalikat nga to sa iyang bahay. Nianak yun ko sa tugkaran aning akong bahay. Ay, anilang una ko dinhi og pipila ka mga adlaw. Saon nga mingawon mangkyok ko dinhi, uy. Ay, kahugaw na ba sa akong tugkaran nga wa na kini mapuy eh. Pasaylo agad itawong ko, Misael, nga nagtuman ko. Oh, uy, hala. Nagkatag man ang mga butang suod aning akong bahay. Unsay pwede pasabot ani? Gisuod ka ha og daotang
adlaw kining akong bay? Wa gyud ako mapakyas sa akong paghago og paabot. Kay naa gyud ang inahan ni Misael. Niuli sa iyang bahay. Makabawas ko ni mong Misael. Ug tan-awon ta. Kung ase kutob ang imong kaisog, isip usa ka eskwadro. Karon, pakuratan ko ikaw, Misael. Ug mulampos na kuning higayuna sa akong gilaraw, batok sa pinangga ni mong inahan. Uy, na may nanuktok. Tingali og akong silingan, nagsusi tingali nas mga panghitabo din he. Ug kun nga nung wa na ko mauli. Kadiyot lang! Naana! Pastilan ganing mga marites bitaw na kong mga silingan, oy. Oy, wa may tao di ay. Kinsa detong nanuktok? Matay, mingaw man. Balik na lang kong suod, oy. Ayaw paglugnod ba? Bangag sa ilong, nahug ka na gyud sa akong mga kamot. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.